Makapa-inspire ka ng istorya sa magtiayon nga taga-lungsod sa Dalagit nga bisan sa taas nga pangidaron. Nagbadayan gihapon sa pag-eskwela. Nining bagulang, nigraduar ang duha ubos sa Alternative Learning System kon ALS. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kuyog ang ilang mga anak mipaso sa ilang graduation ni atong miaging simana sa Barangay Ablayan, Dalagit ang magtiayong delatore. Produkto sila sa Alternative Learning System kon ALS sa Department of Education. Ang bana nga si Edgardo, 41 anyos, mitapos sa elementarya, samtang junior high school ang nahuman sa 39 anyos nga si Rochelle. Aminado ang duha nga tungod sa kalisod sa kinabuhi, maong wala sila makatiwas. Dihang naagni sa pag-enroll sa ALS, mipahimo sila sa kagayunan apan gi-budget sabgyud kuno nila ang oras sa pamilya, panginabuhian ug eskwela. Ang bana usa ka hollow block maker ug barangay tanod, samtang ang asawa ang nag-atiman sa ilang upat ka mga anak. Akong silingan. Mumpay ako para kanding ba? Kakong si kanding. Wow. Yeah, pag uman dito, ang akong wahin ng oras, maka kuan ako para kao sa kanding. Amo itong dito ako sa Hulblakan. Ang Faris, ready na siya na may mo kuan sa umana na mo answer nga modyol. Ini ka kuha na. Pas. Ano pangandoy na ko sir, sapat ba? Ako nangandoy ko na siya ka. Kuman ko giswila, maestra ko kunaon, sa kabos namin. Ang istorya sa magtiayon nakapa-inspire sa kadaghanan sa ilang komunidad. Ang photographer sa graduation event ang nagpost sa ilang picture human madani sa ilang determinasyon nga gipakita. Nalipay lang po ko ba na dagan po dang ni-appreciate sa kanang mga picture ba kay ako sad ko sa kanang sa kuha sad po sa akong kagalingon na na-appreciate po na ako gyud ng ilang kakugi gyud. Maka-inspire gyud siya sir, oy kay kanang despite sa kanang kalisod ba kani sila nga magtiayon naning kamot gyud sila. Sa pagkakaroon, aminado ang magtiayon, maglisod pa sila pagpadayon sa school year. Labi na kuno kay face-to-face na ang klase ug ang inahan maglisod og biya sa balay kay gagmay pa ang mga bata. Apan kun pangandoy ang hisgutan, magpadayon ang ilang panghinaot nga mahatagan kini ug katumanan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.